Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Hesus sa mga tao nga nagalirong kaniya miingon siya sa iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw, unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Hesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langga may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga miingon, Sir, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Hesus mitubag, sunod kanako ug pasagdi ang mga patay nga may mulubong sa ilang mga minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, usa ka mabungahon ug malipayong adlaw nga Lunes kaninyong tanan. Unang adlaw sa bulan sa Hulyo, July 1, 2024. Ang Ebanghelyo karong adlaw, ang pulong sa kinabuhi karong adlaw, tulukibon alang kanatong tanan. Kay migamit si Hesus og duha ka mga mananap. Makita sa kinaiyahan nga gahulagway usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi og dagan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Primero, gahisgot atong Ginoong Hesukristo karon sa Ebanghelyo og milo. Og ikaduha, langgam. Ingon atong Ginoong Hesukristo, isip tubag sa magtutudlo sa balaod nga galaraw nga mosunod kaniya. Ingon atong Ginoong Hesukristo, ang mga milo dunay kaugalingong mga buho. Ang mga langgam nay kaugalingong mga sag, apan ang anak sa tao wala gayoy kapahulayan. Ngano man kini may tubag sa Ginoong Hesukristo? Para sa wa pa makaila og milo, no? Mo explain ko ninyo unsa ning milo. Kining milo usa kini ka mananap nga sakop sa gitawag og cat family. No? Kanang cat family daghan man na. Ay lion, tiger, leopard, kanang domestic nga cat, kanang mga iring nato sa tungbay, napay tinggawong. Kining milo usa ni ka klase sa mananap that belongs to cat family nga taas suno ni sa glawas, talinis og simod, unya ang ikog ani pinakurba, taas po nig-ikog, unya naay sagol nga puti. Lahi ang milo sa tinggawong. Ang milo is a nocturnal creature. Buti pasabot og nocturnal creature, aktibo sa gabi, unya og adlaw, matuog, mapahulay sila. Buho og sag. Kaila man ta og sag og langgam, no? Bird's nest. By the way, ang pinakanindot nga sag o pinakaligon nga sag sa langgam akong nakitaan o naibawan kining sag sa tamsi, ligon kaayo. Sige nun sa niyang langkat. Just imagine ha, ang milagro sa kinaiyahan. Laway rago na ilahang gigamit pagtakod sa mga sanga o kahoy, pero hindi ka ka-imagine magagama sila ni ana. Ang buho o ang sag is a symbol of comfort and convenience for foxes and for birds. Ngano man, diha sa ilang layers, ilang buho o sa ilang sag, ang mga langgam o ang mga milo, makakita og kapahulayan, makakita og katugan, makakita og kadiskansuhan, sa Espanyol pa, diskansar. Anha sila mo pahuway, human sa ilang pagpanukob, human sa ilang pagpangita sa ilang makaon, human sa ilang pagpanuka. Karon, ingon natong Ginoong Hesukristo, ang mga buho doon ay kaugalingong sala, ang mga milo doon ay kaugalingong buho, ang langgam doon ay kaugalingong sag, apan ang anak sa tao ay kapahulayan. Gipahinumduman kita sa Ginoong Hesukristo nga kung gusto gayud kitang mosunod kaniya, dili hamugaway o dili sayon ang kinabuhi. Mo nga giingnan sa Ginoo ang tao nga gustong mosunod niya. Kaybaw ba ka? Unsa ang implication og mosunod ka nako? Di ka sa tanang higayon makatilaw og comfort. Di sa tanang higayon nga makatilaw kag convenience. Dili sa tanang higayon nga makatilaw kag kaharuhay. Ug tinuod mao ni ang dagan sa atong kinabuhi. Sa atong pagsunod ni Kristo adlaw-adlaw, di maisip ang mga kalisdanan, mga kasakit, mga kapaitan nga atong masugatan adlaw-adlaw. Usahay sa kinabuhi mabati nato nga di ta kapahuway. Di ta kapahuway pamayad sa atong mga utang.
Di ta kapahuway pamadlong sa itong mga anak nga masupilon. Di ta kapahuway o pangalisgar aron mabuhi ang atong pamilya. Di ta kapahuway tungod kay daghan kayo mga buhatonon sa opisina, sa eskwelahan, sa munisipyo, sa atong buhatan, mga reports, mga paperworks, mga assessments report nato, atong mga reports, atong travels, mga liquidation, daghan ang mga pari, daghan og trabaho. Muna ingon ang itong Ginoong Kristo, ang anak sa taway kapahulayan sa iyang ulo. Nagpasabot kini nga kung musunod kita sa Ginoong Kristo, andam kita nga mo sagubang sa mga kabudlay, sa mga kahago, sa mga pasanunon aning kinabuhia. Kaya ang kinabuhi nato puno sa mga hagit. Mga iyon na Ginoong Kristo adyo pay milo, kay napay mga buho nga kataguan. Ang mga langgam na pa'y mga sag. Apan kita, kung musunod kita kaniya, adlaw o gabi, daghan kita mga atubangonon. Daghan kita og mga hagit nga pagasagubangon. Apan musalig kas kaluoy sa Ginoo. Kaya ang Dios dili gayod kita niya pasagdan. Daigo na to ang Dios, angay na to isang pasalamatan. Adlaw-adlaw.